namin guys na hindi mo pwede mo na mag-lipay. Ang pingin sila. Ay, kung wala pa may picture. Kami po doon, mag-picture na dyan. Balik na sa akin. Balik pa magpupunpuhon. Wanay mo kuwan, wanay mo. Wala. Sabi, tawag na na, wanay mo. Babag. Salamat ha. Salamat ko no Mambi. Uli na sila. Bye-bye baby, love you. Ay, kabuang mo agra ba dito sila. Lagi sa tubig ay timpla gatas. Nato na to. Basta Inse ka lang. Tatanay lang ta. Jesse, pila pa lang tira kasi magpag-usang ka man dito. Dito na aras tis ko mulan. Pila ka. Mato na si Inse. Tidak na. Balik ka kapulpon. Ikaw ah. Mabay na, sige na, bay na. Uy, tama dito mo ko na to. Wala ka na mo. Mo uli man ding mo dito kuno sa dito. Sige na. Laban ra ti. Laban ra. Sige, sama na. Ganda ba bay? Ingat sa biyahe. Diyan magsakto ba kanimo kwarta si? Masing maalanganin ka ba? Salamat di ka Mambi, larga na si Dia. Salamat ha. Kuha na mas dito. Kasi, katubang mas picture kasi na lang. Gana magsudan mga adyo ni sagsudan na rin guys. Wala ka ni nga ganiha. Ha? Na guys kanang adobo o pansit may hatag na tunin sa kay maanin na sa mga duan dari pagkain. Ang timingan pud na yung mga pagkain dari guys. Pwede man na nimo sa kuan bahaw. Oh, adobo na si Dia. Adobo higi kay mabuyan nimo. Asa man nimo kasama ka magkaon? Ikaw, magkaon na. Sama ka nga paningin. Isuko na sa bandang. Ang sama na dang. Kung sana. Lasa man isu. Ato na ko lang. Nalagi sila trapiro dito. Tapiro pero kami na bata, bye-bye. Buwad. Isu danas dana ba? Buwad. Ari ba isu sa buwan? Ari ba? Barang naghadang kay marong madanin dyan na. Baba baby ton. Isa kayo ni floor. Ali pa. Oh, Manguli na mo bibi tonton. Mama. Kita kaya ko na. Uli na sila ramingaw na pud namo. Bye-bye. Babay na. Babay na. Babay na dali. Bye-bye. Dili na babay oy. Yara mama oh. Bye-bye. Bye-bye. Babay ton. Babay na. Bye. Bye. Flying kiss, flying kiss. Flying kiss. Tuloy flying kiss dai. Flying kiss na na silpon lo smooth. Ngaw na mi dari. Namingaw na tanay. Namingaw na kami namin. Naparabak ko yung Sa kaadla. Guys, kay pila to imong average? 91, 92. Taas ka sa grado guys kanang nasa Zay honor. Ning kamot yun ha kay ato tag Cebu. Ato tag Cebu. Ban ka? Ban naman ta. Patuon mo yung mama pod. Magkudog mo si mo mama dito sa Cebu, kira. Moban ka kung lagi mo mama. Oh, iyo ba na natin mo mama ha? Karon gawa nang giinom. Nangutan akong tatay, nalipay ba katay? Sararo ba ni Kung magsuod naman sa siyang kuiba. Nalipay katay, nga nanguli yung tanan? Aray pa ako. Nalipay wajik ka putamas. Kasi go ka kaya ay pagabon. Ha? Gusto ko na nakakita manipay hapon. kadungog mo siya sa kuwan, kabubot tara sa ba. Katawa ba yun? Diyan katawa. Katawa sa nga sa ba. Kasi ba? Gilid namang Kadung mag-meeting ka sa mo. so adyo na mo wala na mo i-public guys ang mga gimitingan kay amo rato. Pero grabe ka kuan Adyo na dyan istorya tong about sa wa lagi. kuhaan karon. Basta grabe dyan guys ka. Bibo sa matanan.
Ginabihan din na. Araw ng mingawan na mo. Kami na naman sa... Kami na naman. Sa Julie. Wala nang ulit na sa araw ng mingawan na po namin. Nagmin lang man din. Nagidaginot na naman sa mga nabili. Si Mamalis, board na po na karon. Muli na. Yung mama Nalagay manok dito. nakakati. Manok dito. Nagagawin trabaho sa Radyo ni Jun. Mo ni pwede ka naman na ba? Kinahig mo ni mo trabaho. Pwede man ni mo mapilang kapoy, di ba? Parang gamingaw na. Sa ato lang pa sa tubig. Sabi guys sa tayong higop sa bawsa. Nai-repulyo tayo na apil. Sabi mo. Pasok ka. Okay, sabawan na siya guys. Napay pansit, nay. Yung yawa na. Baboy. Napay pansit, nay. Isa tayo? Napay Ito, pansit, nay. apil na inang kadugo na yawa. Ang apo kong inom. Isuwa, nay. Napay pansit, nay. Napay pansit, nay. Sisian ka ha. Kuan man na sa presko man na sang baboy kay bagong ihaw ba? Kauli lang mo na. Ulan. Napay pansit, nay. Wala gipansit Ilang dili. kilo ta? 360. Alicia kay 380 mas Alicia. Mahal si Alicia di ay. Boy, boy. Pansit dili rin sa una. Ngayon sa misod ani mo na ay. Ana, hindi ko tong bali mo pansit tamo. Wa ko silbong green lagi. Saba sa kay nag-vlog ko. Kamuan. Kamera. Be that caring one. Kuan ka nang. Caring ka do. Ay, day sorry do day. Ako na ate. Li, sorry pud kay lamin tag niya hapit ka dito ba dito na lang ta ka nag-agi. Kay kuan man, lado naman. Kay Pagmaan naman ko. pwede mo ato mga matug, jay nagkauwa na kalarga. Argaw. Naman ko na nagsi, dinanaw ko. Silik-silig ang itawag kay di mo kaon. Tusong ka na ho ate. Sabaw hindi manding lang. Manding mo ka sabaw. Bangus. Bangus na si Sugba. Kapit na lang mapanos te. Ha, galing buntag mo na. Di init pag gadyo. Basta man na andar na. Naasukan Garud man. A few moments later. So, madyung buntag-buntag guys. Ito nga ako kay gahilak man ni siya kabaw. Nay, gahilak lagi ni kabaw, nay. Ano yung kabasakan guys. Ito guys mo to yung mga kabasakan na mo dito guys. Oh. Ngayon ka na siya naghilak man. Hilak siya. Hello. Guys, diyan na kinagapahan namang pag-umangkin. Way lain. In the Herlin. Para makakita mo sa isang kanunay kada-adlaw daily vlog. Pagbaka. Bitaw guys kanang bisita po lagi jahang bahay guys Inday Herlin. In the Herlin. Unja ka mong ay jang pamahaw sama kanang buwad gi kana sa Kapagilid pa din daw na isang bahay, guys. basin matrabangan nato si jang Subscribers. kuan palihog lang pugog bisita. Mapahiligi. Ato sang pahaligihan ng isang gamayng bahay. Ja, mahaw ta kay among pamahaw saging. Kinalamian. Diyan man ay buwan nga gikan pamahaw. sa Cebu. Siya ta pa di Mama Ruby si Jang buwan na. Lami ko na. Ibahin-bahin na lang, ibahin-bahin jud. Ala yan. Bo nakadato yung mga maman, nanay na dito sinyo ha. Hay ngane. Ang isang kabato, umanay gatas na ita. Ito rin Yeah. ganite. Giasin na nini mo. Dagat. Para. Oy, shout out di po niyang dia. May na din naman ang buwan nga gikan Cebu. Kay mga ingani kana bang buwan siya asin ba? Muhay ko yan mamatidin. Paano? Muhay ko yan mamatidin. Lamig yan. Na hi Ma'am B. Hi. Hi sa ka. Hi guys, ina.
Hi guys. Inom ko gatas nag duwa og Dapat dagan nga hindi at ang ibaligja. magkuan lagi ko ha kanang magpa-LBC ko sa kasako. Mamarot sa kimingaw kong kuy Magpa-LBC ko sa kasako. Pinita naman maot. I love you, Mama Didin. I love you. Di pa di taga baribuho ko magdengan na dai. Marag style ka ng danggit bitaw. Nakasuwat Lami. na sa libar natin Nga ulit. nila ba? Wala din. Magkuan lagi ko, magpadako ninjo. Buhon. Kay mayo ginit pa lagi, mayo lang. Sa siya, barato ka yung isda. Nara mahala oy. Mahal pod. Dapli mo dagat. Na bisan na. Kuha ka sa butanding ti. Buwan. Nakalimot kani kog das butanding nga daghan kadyo bito katong nga Binuwad na. dili ka tong mga bitay-bitay ba? Oh. Abi ko kung buwan. Pwede ba nila daghan? Bawal na. Kami na unod. Bawal. Hindi oy bawal na kanan. Bawal na. Hala, day na anak ko diha sa Lila. Lila. Nani sa likuan diha. ang tanan ko ng mga turista kay manangawa naman dito na naman diri. Kay mas nindot kuno ang buhol kay naatanan. Ang dito sa mua kay tumalog wa na nihubas naman tong tumalog pools. Nas Lila. Nala ko sa albor. Mupakita po mulaan. Amo siyempre maabot ra kay do ra man ang dagat. Di adalhan ako nangari diri kay ang mga tagad buhol nga mo tanaw Labay dito. kasi nila anang wala ing daghang katong mag-parking nga bana ng daplin mo na. Musuy tagdanaw mahal man kuno. Ngay. Sila lang sa gamay ana. Di na lagi pero mga sakdanan ana sa masada. Pero ang mga libre sa katipunan kay dito niya tas amo ah. Mga Bersano. Nandiyan ako mo siya. Pay ba mo gyapon di pa baharid. Na Julie yun lang Langoy langoy na mo humutan mo picture lagi sa. Nakato ba? Mura ka po. Dapat Huy, daga pas ka po murag series. Nis para mi. Mura na ko. Series. Hala ginoo ko. Lublub ni mo. Tawo ni Maruk. Ni Sabi, kasi parang may kanin sa Hilang gani ko. Di ba nilabot? Bawal na ba hilamon? Kay hilamang ko. Ara man ding sakit-sakit ni mo kani ara ding ara man ding enjoy mo ding langoy langoy Di kay sila. mahadlok mo ko kay laom. Naman tos Jijin. Asa? Awas Jijin no. Na. Sa Katumutan ding nanaw ta ba? Kila ate Nils ba? Nagkawit ko grabe ka rin na kay hindi ko kamaman. Di nakahawid sa pati na timing pag nga ngagi mas kilid. Nakawit ko. Sing anak ni mo ni May money. Money si Drake. 11 birthday. O 14. Agi ba nalaman lang mga kugapa din yung mga side sa Liwat no, ang gwapa pa. Gwapa. Puro pud ni sila mga baji. Oh, puro mga baji pud mi. Baji lagi ni. Diyan ay buntag hala. Kuriya mo di pud ni sila. Uy, katapad-tapad bintawon sila sa kuano. Uy, sus. Katapad-tapad di po sila sa kuana. Ay, apir. Apir. Ay, sit down, apir. Ay, sus, apir. Di daghan mga dugi. Apir. Kabuling nga kibay ka na. Ay, sus, apir. Oh, grabe guys, mga apir, oh. Ay, sus. Isa ba ito laga Manila? Ha? Ito laga Manila. Di, ito na, nilargan na. Okay, walagi. Nindo, salamat nindo sa inyong pag-abi-abi na mo na. Salamat ka, Jo. Steady maning ate sa Salamat sa inyong pag-abi-abi. Salamat sa chismis. Ala, wala dyan natin ang chismis. Salamat sa karon. Bibi, salamat. Salamat. Oh, ay, ugma. Salamat ka din, Jo. Oh, salamat sa salamat sa wifi. Salamat sa I love you all. Bye-bye. Salamat. Uy, na swerte. Hindi pa lumabot ng pilar. Hindi ko matanaw kay Gangnaw. Paglaom. Di man kay ni Inse nga ugma. Okay mo bakit na ma. Ginuoy mo bakit na ko may. Mao na. Ampo man sa ginuora ko yung bakit niya. Kuslod na. Yan kaniman sa kay ato laging doon dito mo atong iduan kay kuanto daghan tong napasud. Tinoon na day. Di na may studlo din alis sa radahan. Karon ni age. Murag lima ay kaonom to si Duwen ta. Namatay man. Tangad lagi na ang sekretary na mo na sa una. Ya karon major na ranggo na siya tignyoro. Day. Ya ang iya Minsa kay madu makaabot sa guro nga mapahamasango naman sa sahit. na lagi na. Kay kanang arangkada na sukod man das tijan og bisig nakagtijan na naglawas. Kuan na nag-gym na nung ano kuan na ron Oo, paggamay. gamay na. Kay
ang height basig init bang. Pero basig kana magon height kay ug naay mo silos. Oh, masuod man na ako ano ba? Kay labi na nahibawan nga doktor ang height. Panggitan. Petisyon na kana na. Terus kada ka aplikante lagi. Ano suod man na? Ang imora pong kauban nga kuan, reklamo. Ano po sila no? Dahil 5 flat ang budget, 5 flat and 5-2 ang laki. Giubos na kanina. Sa una 5-2 ang budget, 5-4 kay ang mo laki. nagingon ni 30 man. Karon may Ubos na. ibalik. Oh, hani kag buhing kanding ang Ano ko agiter kay? Kanang 15, kumpleto pa na? Oh, thank you Lord. Nagyapon. agi-agi mi dali mga kabasakan kay nami ijuan dari ba nga retired na ba sa pagkapulis ning kuan mi guys kanang hindi umi basin ugma tabangan si Nicole gida ko ni Ate Esther dana kagilang bahay nas tinga sa ka basakan Jul, salamat Jul. Hala amping ay mo silver bag. Hoy! Bye! Wala na laman. Sa lapat ni Mama Julie kay nagdali-dali mas Mama Julie himo ubud-bud. Kay nagpatudlo lagi si Ate Esther ng saon paghimo para kainit pa na. Ana nagdako dari. Kay nagpadala gis nanay na ang giablihan kay init pa. Ja, kadali-dali tug sakay si Mama Julie. Anjang budbud guys na init pa. Mukha na kuda na unsa guys ug bugnaw dyan si nanay dari pag abot na wa diha kay nagsimba di ay naarang kamingaw. Usa na nag tingog dari. Tubig man ron. Kura magdungag ra ko ron. Magdungag ko ron. Nang mga palijahan ni kuya Wait lang ka bang. Ano pang hilabot kay kadugudog po ni mga duha ka sigbin Gawgawgas basak. Hala ang dagana di ay. Nani pwedeng ma-harvest? Ira hindi lagi ni ugma, buntag sinara magdas merkado. Ay, lagi ko pastilan. Ang dagana. Munguta na pa di kong kuya sa isang uan. Kani. Nga nangibot Naiunod ding. Kitag mani. Napa din nasagol, tir. Tay daghan pa Kinali mga mani daw ka isang adlaw pa ni kibaw ko ni mani nagikaon. Isa man to? Sagol-sagol. Hala asa ka to? Lagi bilig 200 jaw may isda ng labay. Asa man to sila? man to. Ha? Mo to ganiha tilapia og bangus. Paparta sa isda ko, sagiti. Ha? Di na sinjon. Ha? Ako. Hey guys, ngalamig mani kanang harvest si Manding dia. Tikangkang ra pa ko rari. Nawa na yung mani dari nabilin. Ba bunga duguwang. Lami Napaduan din to Wala pa rin bunga makabot pa sa daan. Wala pa din to ding. Dari mo to sa ulo dari yung paglibot. Dia pa di Kari Nasa ilam sa palijahan ni kuya. Dari unod, nabilin. Man kita man danig man sa kablak. Ay wa na ako Di dah may Gitumban mam. diha may kuan nanurok. Pwede raw day mabuhi ra magdig mani nani. Mo tani sa kablak dah na pang kulag pepino. Ngani ra day pagpusti. Unsa kay tawag dani og mag-order ta sa Shopee kani? Tay. Gusto tingan tay. Kuan sa kubi? Kaya lang siya. Kaya dito tong gilis ta ko pang pa siya sa ubay. Kani ba? Hala. Tos tatay. Ang tuwa sa ding kubi. Tatay. Dita ko no. Ha? Wa pa tay. Ang tuwa sa ding bi. Guys,
Ang daghana oh. Guys, nako na rin sa ang palayahan ni Kuya Adjoy nga murag ako po guys nga mahilig mananom aron dakdo akado guys. Siguro mag-harvest ka dari. Siguro kuwang ra siguro ang duha ka sako. Hantud na dito guys, hantud dito. Daghana. So kana nang gibitay guys, puro bunga na napayuban nga na putos na daghana kaayo. So kada putos guys kanang kuan nagaban wa pagali ba putos ang guban guys, daghana. Sa kaputos nga gibutang duha ka buksod. Grabe guys. Maka mystery guys ug mga rimo nga daghana ka sa mga palayahan. Grabe bisan nagpunuan guys na lami magudari mananom kay ag mga juta tambok adyo ngani ba na kita kada na guys ganahan na nga tanan. Siguro kita na mas mga vlog sa mga isuon perti daghana di sa nga tanan sa dari guys. Si ate nagbutang ganha 20 mo arang dili yung pagabutang mo so nagkudkud ni lubi napakudkud si Jaglubi yung dili sa kay kwanto alas 4 Kuwang rubi no. ha Kuwang rubi. kuwang man kana nagbasa man sa Kana nimo. nagmantika gani oh. Di kan des nanay guys nagsimba na arang ka wa pa pang nanay niya. Maka-smile na sa kinala na sa ngipon. Salamat kuno diha ni Ma'am B ya sa Bitsigan. Salamat kado kuno Ma'am B. Salamat Mandi. Ma'am Bisminda. Grasya. Natang mo. Salamat kado Ma'am B. Di na Ma'am B kanang kuan suman nga. Hindi sa bune. Di oy, diha na ninjo. Di na mapanugma. Hindi mo pa sa. Hindi guys kanang di ko pwede dari magdugay na kay sa man naman tay pamilya anja. Na importante pud kadus ni kuno kun. Mulakaw ni kuno isa 5. Asa ka? Sidi ko lagi mulakaw ang way mabili na sa Asa ka bahay. lakaw? Nay kantuon. Anja tapos Kristil na. Nay yung booking mo nay. Tas manding to nagula-hula ra ba mi sa imong dingagon. Wajud manding kay nakahula sa jaga tulo ka takes. Di ko ko takpan. Kay gikan si nanay ga simba ra man yung kabutan mo nanay. Mo rin dari guys wag basahan mo yung Biblia. Kada siya basa sa to bersikulo. Ando sirak 1:3. Ha? Sirak 1:3. Sirak 1:3 guys basahan niyo kay para na sa atong mga gilikanan. Danan kanan nga na. Kay na may muban nga basta gi panganak na kawana kay pakialam sa iya mga ginikanan na iban nga ingana pero di pud tanan pero mas lami din ang ilab natin atong mga ginikanan kay mao po na ibaw sa atong mga anak puhon matiguang ta. May tata nang kawan dali si. Lami nay. Hmm. Mama Julie kay dali mo tusak kay. Si Tatay Tay. Hindi ang kawan. Di ka mo kag minsan man isang ganahan. Kampang na. Kaya aram kami ngaw dari ganiha pagabot na kay may tao. Ito guys, magluto sa kong panhapon dari kay naman ito yung pansiton. Asa man? Asa mas liksi? Na liksi. Mukha nga na ni liksi? Kaya magluto na lang tagsidaan ha. Napiliksi. Ano? Napiliksi. Liksi. Man tani ba nun sibo guys na di man muuban. Nihay sa kadad doon. Ay. Sa muuban ka nung di makamuban. Tay? Ato na dyan kasi mong mama? Kung ubanon ni mo kahang imong mama, dali ra kag imong mama ray ang ubanon. Sugot ka. Buho asa ang nilakaw siguro ray. Nanangin siya tatay. Mista di kuno na magluto ko rin kuan guys. Dias manding dia gahalin sa. Siti mo mano mag-disperas sa Monte. Karon man kuno. 20 city dispiras. Yes, dali ko luto dali pansit. Wala ni sa mga sahog na kuan. Wala yung mga sahog ni mga repolyo kay bawal masiri. Dagay sa kay adobo. Ala ka, piti. Sudan pa niya guys, init na laman ni kay sayang pud. Sudan ni ganiya mudto kasi init na laman adobo nga bukod. Kay sayang pud guys.
Ito na ang pagkaon na. Liksi yan ha. Ito na. Liksi. Ano man na? Kamay na kon. Tubo-tubo na. Diyan na lang na. Huwag na yung mong pagkaon liksi yan. Nihapon namin guys. Hanggang panihapon di ay saging. Saging. Na may pangasinan kang rin, bago ni wala na. Hindi, kuan. Pinaisan. Hindi na yung giluto nga. Pansit. Listatin, gatong listatin tubig na. Ano, ito na. Karang kainit. Huwag ka naligo ka niya. Ano, naligo di ka sa kung ano. Uy, yan na. Sige na, yan na. Mamay na laman. Kayo makahipos na ta. Puno ako kag saging kay nawala man ko dun.